Good evening everyone, I'm Inday Rona and welcome back to my channel! Yay! Hello everyone! Hello mga Inday! Happy Merry Christmas Day! Merry Christmas to all of us! So andyan na nga guys, naglapangan kami guys kay Muad Tumisa simbahan. Meron guys. Ayan mga Inday. Busy talaga dapat. Kain lang, kain! Andito pa! Pwede ko ba? Pizza! Ayan guys, walang handa. Merong hotdog, pizza na guys, at saka pwede ko kainin naman guys, saan siya nagkaroon. Tani o, kanin May, tapos sunod sa May is July. August, September, Ayan. I need the full support. Ayan. Ha? Wala man may baligya. So ayan na nga guys, hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And tonight guys, Merry Christmas to all of us. And Merry Christmas! At ayan na nga guys, tapos na kaming kumain, so pupunta kami ng simbahan para magsimba ngayon guys. So, let's go! Let's go! Let's go! So ayan na nga mga ka-Inday, pupunta nga kami ngayon sa church. Kasama ko yung kaibigan ko na si Sandro Pal. Ito na sila. Ayan, baka kayo guys. Nabiyahang niya ba si Francis? So ayan guys. May Francis man nga Villar, no? Sa deka. Ulugan karon ang adlaw nga tawhan sa atong manunubos. Palihog manindog ug atong awiton ang pasiunang awit. Sa ngalan samahan, sa Anak at sa Espiritu Santo. Amen. Ang pulong sa Diyos mo'y kahayag sa tong dalan, tultulan ng kakitaniya sa tong mga agyanan. Karon sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, karon ang panahon sa katumanan sa saad sa Diyos, diin gihatag niya kanato ang iyang buktong anak, aron mopuyo uban kanato. Nakatingom kita karon aron sa paghalad sa atong kaugalingon, isip buhi nga gasa nato sa Dios. Ug karon man nang kita lang sa pagsahulog karon, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mangayo kita pasaylo sa Dios o sa atong isig katao. Tanan. Nagkakumpisal ako sa Diyos ng mga gawang sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, kay gilapas sa kutuyamot. Sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, sa sula buhat sa ngayang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuyo ka Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, arihang po sa Ginoo ang atong Dios. Kaloy basa sa Santos nga Ebanghelyo. Sumala ni San Lucas. Mahimayaan ikaw, Ginoong Jesucristo. Nitong panahon na, ipagkanaog si Emperador Augusto og sugo nga ang tanang mulupyo sa gingharian magpalista alang sa sinso. Sa paghimo nining unang sinso, si Cyreno mao'y gobernador sa Syria. Busa ang tanan niadto sa ilang taksa-taksa ka lungsod aron pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa
Galilea, niadto si Jose sa Judea, aron ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Niadto si Jose dito, kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban kang Maria nga iyang sinayuran nga mabdos niadto higayuna. Og samtang dito sila sa Bethlehem, niabot ang panahon nga nanganak siya. Nanganak siya sa iyang panganayng lalaki ug iputos niya ang bata sa panapton o gipahilo na sa pasungan kay wala na iluna sa balay nga butanan. Niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron sa pag-atiman sa ilang mga hayop dito sa kaumahan. Nitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo o nadanagan sila sa himaya sa Ginoo o nalisan sila pag-ayo. Apan ang anghel mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, kay aniya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay pag-ayo sa tanang katawhan. Kay karong gabhiuna nga tao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan, makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton o naghinda sa pasungan o sa kalit mitungha usab ang uban sa anghel sa langit nga nag-awit o mga pagdaig sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kahitasan o sa yuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Merry Christmas. Ay na ito, nagidiusa, nanawt ang pulong atong nadungog karong taknaa, magpabilin din kanato ug mamahimong atong tamdanan sa kinabuhi. Sa ngalan sa Bahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Manlakaw kita dihas kalinaw aron sa paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diining panahon na kay nagtao na si Jesus nga manunubos, siya'y gibanyagan sa mga kabitunan, ginaluthan, giampuan sa tanang makatawhan. Pagtakip o ang tanan nga adulanan, mag-iusa sa katapuan, antang tanan. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, siya'y gidanyagan sa mga kabitunan, ginaluthan, giampuan sa tanang nakatawhan, ginaluthan, giampuan sa tanang nakatawhan. Merry Christmas to everyone. So, yan na nga guys. Tapos na po kaming magsimba. So, nandito kami ngayon sa bahay nila Sandro para kumain. Charot! Kumain. Guys, Merry Christmas po sa lahat po. To my family, to my friends, and to my subscribers. Merry Christmas to all of us. Kahit may mga problema tayo na tinatahak, ginagampanan pa natin, nilalabanan pa rin natin para
para na rin po sa pamilya natin, para ma-celebrate natin ang ating Pasko. Tuloy pa rin ang Pasko, guys. So, nandito kami ngayon, kasama ko yung mga kaibigan ko. Sumasayaw. Nandun. So, ayan guys, kita-kits tayo mamaya. Update ko kayo. Here we go. Tayo ka. Ano pa tayo? Sayaw! Daro sayaw! Yo, sayaw talaga. Ano pa tayo?